Gipangguba sa mga otoridad gamit ang circular saw machine ang klase-klaseng mga unserviceable firearms nga gihimo sulod sa parade ground sa Police Regional Office kon PRO 11 Cap Quintin Merecido sa Davao City pasado alas 9 Biyernes sa buntag. 31 ka managlahing kalibre sa armas nga gitahan sa mga kanhing miyembro sa New People's Army kun NPA ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP ang gipangguba. Gilangkuban kini sa 27 ka long ug upat ka short firearms sama sa M16 ug M14 rifles, AK-47, garan ug carbine rifles, shotguns, grenade launchers ug pistula. Kabahin kini sa gatusan ka mga armas nga una nang gipresenta niadtong bulan sa Pebrero ning tuiga nga gilangkuban sa gipang surrender na kumpiska ug na-recover. Ang demilitarization of firearms gitambungan sa key partners sa PRO 11 gikan sa Department of the Interior and Local Government kun DILG, NAPOLCOM ug Armed Forces of the Philippines. Matud ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete, ang direktor sa PRO 11, nga importante ang gihimong lakang isip pagpasiugda sa kalinaw ug seguridad sa Davao Region. Malayo na po ang ating narating dito po sa ating mga demilitarization of loose firearms and marami na po tayo napasuko ng mga loose firearms ng mga individuals at ito pong 31 na to ay isa lang po ito pero sa sa part lang po ito ng mga CNT pero dun po sa ating anti-criminality efforts ay napakadami po nating resulta sa mga loose firearm. Samtang gipasalig sa PRO 11 nga masigurong hapsay ug malinawon nga mapahigayon ang piniliay sa rehiyon hilabi na nga nagkaduol ang 2025 midterm elections. In accordance with the guidance of our Chief PNP, Police General Romel Francisco Marbil, that he wants a peaceful and orderly election for the whole nation. Wala hinuoy gikonsidera nga election hotspot sa Davao Region. Sa ating mga joint operations po natin at i-maintain po natin to at as the election day approaches, mas intensified ang ating mga operations at nakikita nyo kaliwat kanan ng mga operasyon natin mga kapulisan. Matod sa PRO 11, mas gistiktuhan nila ang pagbantay ug pagpatuman sa checkpoint ug police visibility hilabi na nga nagkaduol ang adlaw sa piniliay sa May 12, 2025 ang midterm elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.